Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Anya nakita karon sa ikakawhaag 7 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Karong panahon na ang simbahan nagatubang sa daghang problema. Dili lang tungod sa pandemya, kundi aduna usab kitay giatubang karon sa daghang pag-atake batok sa iyang pagtulunan bahin sa pamilya. Ang pamilya karon murag nag-anam kahuyang ang pundasyon ug dali na lang kaayo kini mabungkag. Ang ato mga pagbasa karon nagpahinomdom kanato sa kasagrado sa sakramento sa kaminyoon nga mao'y pundasyon sa pamilya. Hatagan ta kini og bili, panalipdan ug ipatunhay diha sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. Nining Santos nga Eucharistia atong pangayoon ang bendisyon sa atong Ginoo uban sa atong mga paghalad sa atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan. Ang mga katuyuan sa atong maigsuon nga nagsunod kanato sa atong mga social media pages ug kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, labi na kadtong mga nagsunod kanato pinagi sa TV Mass. Labi na kamong dunay gipamati sa lawas, mga taod-taod lang wala makasimba. Ato kining ihalad kining Santos nga misa alang kaninyong tanan. Labi na gayud sa inyong mga mahal sa kinabuhi nga naningkamot alang kaninyo. Katong mga nagsakit intaw nataptan sa COVID-19. Kining misa sa ikakauhaag 7, ika-27 nga Domingo sulod sa tuig. Busa maginulsol kitang tanan sa atong mga sala aron mahimo kitang angayan og andam sa pagsaulog sa Santos nga misa.
Tugan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos na mahal magkagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadait kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa Amahan, dawat ang among pangapuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Ay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. ikaw lamang ang labing halangdong Yesu Cristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan, ug ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga maginusara ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, ug gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay ug gidala niya ang babay ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod. Babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki.
Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mag-usa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw og mapanalanginan. Bendisyonan kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa may sama sa usa kamabungahon nga bagon. Ang anaa sa tukaran sa imong balay, ang imong mga anak sa mga satanom nga olibo. Libot sa imong talan. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ania ingnon niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita untay ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Makakita untay ikaw sa mga anak, sa imong mga anak. Ang kalinaw maanaunta sa Israel. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya ug gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang. Sa paghingpit kang Hesus, pinaagi sa iyang pag-antos.
aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugod si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya sulatig sulat sa pagpakigbulag ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan, sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki o babayi. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan o sa iyang inahan, ug makighiusa sa iyang asawa, ug silang duha mahimo ng usa. Busang bana ug ang asawa dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Sa dito na sila sa balay, nangutana ang mga tinun-an kang Hesus, mahitungod ning butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa, ug makigminyog laing babae, nakapanapaw batok sa una niyang asawa, ug ang babae nga mubulag sa iyang bana, ug makigminyo og laing lalaki, nanapaw usab. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya, apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Hesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, paaria kanako ang mga bata, ayaw silag did-i, kayang gingharian sa Dios ila sama nining mga bataa. Timan-in ninyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila, ug gipanalanginan sila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Siguro nakadungog na kamo ni ining common kaayo nga expression sa in English. Gani nakadungog niini sa ato mga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan, kanag kanayon that the family is the basic unit of society. Mao kana ang sa secular nga panglantaw. Apan sa simbahan napo tay ginaingon that the family is the basic ecclesial community. Sa ato pa diha na to makita ang bili ug dako kaayo nga papel sa pamilya natong tanan. Walay usa kanato nga wala nagagikan og usa ka pamilya. Bisag unsa pay kahimtang nato, bisag unsa pay atong kinaiya,
Bisan unsa pay dagan sa itong kinabuhi, we cannot deny the fact that each and every one of us comes from a family. Gamay pa ko, nakadungog ko sa mga dagkong tao nga miingon, kana si Jonathan, anak manas liking kawayan. Hilak ko sa una. Apan, kanang istoryaha binuang na, kay wa may usa na to, bisag gani atang Ginoo, na tao diha sulod sa pamilya ni Jesus, Maria, ni Jose ug ni Maria. Nga sato pa ingon ana, again, ang bili ug dako kay nga papel sa atong pamilya. Apan ang hagit nato karon, dako kay problema is that many of the things in this world have become a threat to our respective family. Makadungog tag mga batanon mo ingon, ay kapoy ng minyo, sakit-sakit las dughan, labad-labad las Pasabot niya ng amurag, we don't want to have our own family. Nasa mo uban mo ingon, ay magpakasal ka, anong samang ka, maghikog ka. Samot na nga uban mo ingon, we can be a family if we live together. Muna uban na mo ingon nga, puros laki, puros babae. Apanapag uban mo ingon, gikapoy na ko, magbuwag na ta. Many things in this world, again, have become threat to our respective family. Mga igsuon, ang atong ibanghelyo karon, pahinumdom sa matag usa kanato sa kabililhon ug unsay ang ayan natong buhaton labi nag mga panahon makasugat kitag mga problema sa pamilya. First and foremost, pahinumdom kini sa matag bana ug asawa. Gipangutana mo pari silang gikasal mo, giingnan mo, dawaton mo ba siya nga mahimong bana? Oo, padre. Dawaton mo ba siya nga mahimo nimong asawa? Oo, padre. Wagay miingon, tan-awon lang ni padre. Kusog kita mitubag og oo, padre. Apan makasugat ganit tag problema, makasugat gitag suliran, makakita gitag di maayong binuhatan sa usag-usa, miingon nita, magbuwag na ta, buak ang pamilya. Mga igsuon, alang sa mga na problema sa matag pamilya, we respect you. We pray for you. Apan dili siguro rason nga kung mag-away mo, di mo magkasinabot, bukon dayon ninyo inyong pamilya. Kinunumi, ikaduhang bahin sa Ebanghelyo, wa ko kakitag laing rason nga nung gisumpay kinis Ebanghelyo katapusang bahin, nga dunay mga bata nga mituol kang Jesus, gikasab-an sa mga tinun-an, apan iyang gikasab-an ng mga tinun-an, nganong ilang gikasab-an kining mga bata, pinangga niya kining mga bata. Nga sa ato pa, the first thing that you should consider every time you can think nga bukon ninyo inyong pamilya, ang inyong mga anak, ang inyong mga bata. Unsa may ilang padulngan kung mag-iyahay na mong duha? Mag-unsa naman lang sila kung mga wa mong duha. Matod pa bitaw, once you are married, you should no longer consider your own personal happiness, but the happiness of the other, the happiness of your beloved. Pahinumdum po ni sa mga nagplano pa nga maghimog pamilya, labi na sa mga batanon nga susama kanako. Gone are the days unta nga human mag-uros-uros ang inyong gibati, mao na dayon. Always think, if you have the capability to have that commitment and fidelity to a person, then go. But if not, I think you have to think not just twice, but many times, if sigurado bagig kang musud. Kay kasagaran sa mga problema sa pamilya karon, tungod man na sa mga nag-uros-uros kang gibati,
nay uban gipakaslan o nagpakasal kay nay anak. O dili tungod sa pagpamalandong o pagampo, dili tungod sa gugma. Mao na resulta magka-problema, buak ang pamilya. Mga igsuon, gipahinumduman usab kita that in the family, it is always the context in which we express our being faithful and committed to each other. Let us always remember that our model is always the Lord, who has been faithful and who has been committed to each and every one of us. Kung gibuhat ka na sa Dios, sa matag usa ka nato, walay rason kung nganong dili ka nabuhaton nato sa matag usa. Taliwa sa mga hulga, taliwa sa mga threat, batok sa matag pamilya ka nato, ato untang panalipdan ang bili sa matag pamilya. Mangutana mo, nganong dili man mo pabor ang simbahan niining balaod nun sa pagpakibulag o kining divorce? Simple ra kaay nga rason. Gawas nga atong gikonsiderar nga sagrado ang pamilya, it is an act of avoiding an atmosphere nga sayon na lang kaayong buwagan ang imong asawa, ang imong bana. It's like this, di ba? Nauso naman ron ang pinatyanay. Di nagigakadungog og magsinumbagay. Kaya nga naman, patay man ritso. Mausa na, kung doon na natay balaod, yung gitawag na ito, pagpakigbulag, we will be creating an atmosphere nga, kung di na kaya, ang muadto ko sa korte, magbuwag na ta. Murabag, the act of suffering for the other is no longer there. Yes, we understand those who are suffering because of their maybe failed marriages. But I think it's also teaching you to be more tolerant, especially for and towards the other. In such a way, mapakita ninyo sa inyong mga anak, diya sa inyong pamilya, ang inyong tinud-anay nga paghigugma. Matod pabitaw, there's no true love if there's no pain. Walay gugma kung walay kasakit. Walay gugma kung walay sakripisyo. Inaot paunta nga isip nga Kristiyano, isip nga Katoliko, atong barugan, panalipdan ang atong tagsa-tagsa kapamilya. Diha sa pamilya karon panahon sa pandemya, diha kita nakakitag kusog nga mupadayon, mubangon, bisan pag niapatan ning kasakit sa panahon karon. Ug sanglit diha man kita nakakitag kusog, ato kining panalipdan, atong barugan. Especially diha sa inyong pagkamatinud-anon ug tinud-anay nga paghigugma sa usag-usa. If God has been faithful to each and every one of us, we should also be faithful to each other and to our Heavenly Father. Ato karong bag-uhon ang atong pagtuo sa Dios, muingon kita. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay.
ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagailag kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, nga nagiusa sa magtiayon diya sa walay pagkabadbad nga bugkos sa kaminyoon. Busa sa matag pangamuyo kita muingon, hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang simbahan, uban sa atong Santo Papa o mga kaobispuhan, manalipod unta kanunay sa kamatuoran o kasagrado sa sakramento sa kaminyoon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang panggamhanan manalipod unta sa kabanalan sa pamilya, ang gamay nga Kristohang simbahan, ang hingpit nga sukaranan sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang Kristohanong katilingban, mupili unta karong umaabot nga eleksyon sa mga lideres sa atong nasod nga adunay pagtahod sa kasagrado sa kinabuhi sa tawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Nga mahimo kitang mga instrumento sa Dios sa pagpalig-on sa relasyon alang sa magtiayon nga mahiagom sa dakong pagsulay sa ilang kaminyoon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Nga mabayaw na sa kadungganan sa altar ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, may uban na sa banay sa Dios, didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami sa imong gugma, Ginoo. Mga liupo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen.
Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit ng Amahan, ikaw ang tuburan sa hingpit nga paghigugma. Hiusaha kaming tanan diha sa usa ka pamilya ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita, aron nga ako ng inyong mga sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pagimaya sa iyang ngalan. Ugalang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kinig mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo, nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtaron nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay o pataro. Santos nga mahan Dios nga tunhaig makagagahom sa tanan, nangaig matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatawgi ka ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi.
sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Duwata kini ninyo nga tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdom may ginawang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among Arsobispo, ni Medefeli ang kaabag nga obispo, ug kanamong tanan nga imong mga pari. Hinumdum mi usab ang mga igsuon nga nangamatay, labi na sila among gipahinungdan ng santos nga misa nga mga sakop sa among pamilya. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, labi na sila karon nga dunay gipamati sa lawas, labi na sila karon nga nagkalisod og intawon silang kinabuhi, nga nasa ospital, nasa ilang mga kabalayan. Ug ang ilang pamilya nga nagatimad kanila. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos, kang Beato James Alberione. Sila nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon, amoy ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong bugtong anak. Hinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa itong mga pag-ampo ngadto sa itong langitnong Amahan. Amahan namo nga nagasa mga langit, Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian,
matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugian sa pagsulay. Hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kalunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Kay mo man ang ginharian, ang gahom mo kami maya, hangtod sa kahapturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka si mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanam sa kanimo. Doon na kita'y pamilya, apan sakop kita sa dakong pamilya, ang Kristohanong pamilya sa Dios. Busa maghatagay kita sa kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw manaa kaninyong tanan. Mga igsuon, kini mao si Jesucristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Siyang pundasyon sa pamilya ni Jose ug Maria. Bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ko. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo.
Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga mong ipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita alang kaninyong mga masakiton, dunay gipamati sa lawas o kalag. Iduko ang inyong mga ulo. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot kang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagis sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kaming mga mothers and daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyong tanan nga ning tabang aron mahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay kining santos nga Eukaristiya. Daghang salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Jonathan Robin, ang Digital Communications Director of the Archdiocese of Cebu. Maigsuon padayon ang atong panawagan nga magkahiusa unta kita sa pagsumpo sa COVID-19 pinaagi sa pag-amping kanunay sa atong panglawas, inubanan sa mga pag-ampo. Musunod lang gayud unta kita sa mga health protocols nga gipatuman sa atong gobyerno. Og aduna sab ko nila panawagan, kung ana ay gustong mohalad og bulak alang sa atong altar, palihog tawag lang niining among contact numbers. Ug alang nitong gustong mohatag og donations, palihog i-deposito lang sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat. Maigsuon, salig lang kita sa Ginoo kay siya kanunay nagauban kanato. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Dito dili nato kalimtan nga kitang tanan gikan sa pamilya. Pamilya ang atong gigikanan. Kung magkalisod ang atong kinabuhi, pamilya usab ang atong daganan o paulian. Busa atong panalipdan, atong barugan, atong matag pamilya. Diha pinaagi sa atong pagkamatinud-anon, our fidelity and commitment to one another. Let us not be afraid. God has been committed to us all throughout our lives. Manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.